Mga kapuso, unsa kaha ang imuhang reaksyon kung mahibal-ang dunay na-charge nga online purchases sa imong bank account? Dinhi sa Davao City, nakurat na lang ang parents nga sila si J o Grace Locsin diyang nakita ang ilang bank statement nga dunay charges gikan sa online purchases nga niabot og 100,000 pesos. Grabe, ing anak kanako mga kapuso. Paunsa kanila gihandle kana atong sayron gikan kay Mommy Grace ug Daddy J. Ma'am Grace ug Sir J may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? May buntag, Jill. Mayo kayo. May buntag, Argel, o tanan mga kapusok nga nagtanawan. Ma'am ug sir, nag-viral ang inyong post regarding niining at first nahibalaan ninyo ang 40,000 pesos ang na-charge sa inyong bank account and later on naabot na di ay og 100,000 pesos tungod sa online purchases. Please share with us paunsa ni nahitabo. So, naami business consultancy. So, naami ginabuhat na year-end report for our accounting and bookkeeping. So, gi-ask ko sa finance team na i-send ang mga reports or ang mga transactions. So, I was monitoring mga banks and then nakita na ko na dito sa isa ka account, which is under sa ako ang husband, na ay mga purchases nga nabuhat. So, and this was January 4, January 5, na-find out na ko January 6. And then I was wondering kasi kay online freelancing man mi, so mostly naalam jud sa balay. So una ako ngano nag-purchase akong bana og daghan, and then what are these purchases? Ngano man nga murag daghan kaayo siya, like within a day na ay tag 10 mga ingana. So double check na ko, gi-copy na ko tong mga murag kanang parts sa name, mga purchases na ito yung mga Google Azure, Google Pixonic. And then pag-research na ko, it's actually associated with Google Play. So mura siya o games. So dito na ako na-connect nga actually it's with my kid. Isa sa mga kambal nga ang pangalan ni si Thais kay siya lang man ang naay interest into robotics. Ma'am ug sir, kanus alam ba sila nagka-cellphone ug unsa po ang instructions sa ilaha katong time maggihatag ninyo ang phone sa ilaha? We bought new phones last August and they're doing really good. They've been on top of their classes. They've been maayo kay ilang basically they're being good kids. So katong birthday nila December 10, gihatag na mo ilang phone. Thinking it's going to be mura siya o kanang monitored na tech time, mga 1 to 2 hours lang, Monday to Friday. And then we also allow them nga, ang buhaton nila is, ang i-download or ilang dulaan o tanawon is only Superbook, Messenger with kids, kaya they're communicating with their classmates, with their cousins. And then, especially during the pandemic, ug si Thais, ang iyang git-choose na third app is ang War Robots, kay he's into robotics. Si Solvi, other kambal, I think he downloaded piano and then also drums. Pero si Thais, kaya siya man into robotics, na-connect na ko nga, these purchases are with this phone. Ma'am ug sir, paunsa ba ninyo ni gihandle nga panghitabo with your child? So, tawag tayo na ko sila and then when I ask, ipangutanan na ko na, nag-download ka og bago nga mga apps or anything, and then yan na siya nga, and sunasuko ko, nga kung anong ibuhat man nimo na nga you're not allowed kay ang rule is you have to ask mommy or daddy if you're going to download. Kaya of course we want to be able to be on top kung unsa ang ilang ginabuhat. Nga na siya na, I'm sorry but ang old daw na version is boring. So mas ganahan siya sa interface, daghan siya mga gems, mas kuyog yung mga robots, mga ingana. So wala man kay nako ni siya nasabtan. So gibunalan ako siya mga kaupat siguro nga palo, and then inako nga you were gonna get spanking to correct the wrongdoing yung gibuhat, which is not following instructions. So pag abot niya, nagstoryahanay sila man to man, bali boys. And then this time nahilak na si Thais. Kay before siguro dili sakit akong palo, mas nahimong intimate ang iyahang pag-express sa iyang papa. He was saying na, I'm so sorry love, love inang tawag sa iyang papa. I did not know, I really did not know that it was all paid. Kaya if kabalo pa daw siya, dili jud niya buhaton. Actually after ato na incident, gusto niya ibalik. Wala ba na-inform si Thais nga nakalink di ay inyong bank accounts nga posible nga magka-charge in any case mag-download siya og dili free nga apps? Ang gibuhat namo paghatag namo sa phone sila, nag-decide may nga dili namo tanggalo namo mga accounts dito
because ginagamit gihapon namo itong mga phones sa usahay para mag-purchase of movie, mga other transactions online. Kabalo sila na is connected sa among mga accounts, especially like for example ang iTunes, nagapaminaw sila. Kabalo sila nga nana sa ako. However, ang sayang reason, wala siya kabalo nga every download na yung gibuhat sa game, sa mga characters, was na payment. Kay kana, wala dyan po na-explain sa iya, ha? Even kami, wala may kabalo. Even kami, wala may kabalo na. So, muna, easier sa muna masabtan ang reason, it was because tinuod man po, wala na na-explain sa iya, ha? Tungod sa nahitabo, no, nag-implement ba mo og sanctions sa iya, ha? So, after may nagstorya, we made sure na ang focus was not wala sa kwarta nga nawala, wala sa kwarta nga nagasto, but ang focus is iyang disobedience sa clear na instruction na ihatag sa iya, which para sa mga is mas importante na masabtan niya kesa nga ang una-una lang niya kasabaan siya, gibunalan siya, kay nigasto siya. Gipaklaro na mo saya, giklaro na mo saya na ang kwarta imong makita, mawala ra pud na, magasto ra pud na nimo, dili ka na among problema. Ang main na concern dire is You do the right thing. O mudo ka sa tama nga butang, mutubo ka nga tarong, magtubo ka nga kabalo mo follow sa mga instruction nga ginahatag sa imuha to be a better na person sa society. Kumbaga dili ka mahimong pabigat sa imong society kay sa balay palandaan kabalo mo ka mo follow instruction. As far as the discipline niya, na-grounded sila for 2 weeks, no? Grounded for a week. And then they were able to go back, I think kagahapon lang, and then we reduced to 1 hour instead of 2 hours. And then ang only purpose na nandiyo silang phone is para ma-communicate nila ilang cousins sa US, mga friends. But other than that, ang ilang tech time will be more on sa eskwela nila. Gusto ko na klaruhon nga, ang reason nga gitagaan silang phones was because dili tungod kay gina-spoil sila, but because they were doing really well sa ilang responsibilities. Si Thais, actually, katong nag-download og dagan na games, nahuman niya ang iyang science o math curriculum in 2 months. Si Sophie accelerated po siya ang classes. I think it's okay nga tagaan sila phones. That's why na sila phones. It was because they've shown us so much maturity sila ang age. It wasn't just because gusto na mo sila spoil. Og syempre, kay lagi, dakong kantidad jud ang nawala sa inyo, ha, no? Ang pangutana, posible pa ba mabalik ang 100,000 pesos sa inyo, ha? We tried na mag-contact sa Google Play and i-process refund. Nag-process me. They gave us a receipt, parang an email confirmation na we received your complaint, but as of today, wala pay refund. Yeah. Hopefully, ma-refund kayo, no? Kaya dako-dako dito nga amount. And the most important thing is that all members of the family learned so much from this experience. Thank you so much sa pag-share sa inyong istorya, Ma'am Grace ug Sir Jay, nga kakuhaan og leksyon sa itong mga kapusong Mindanawan. You Salamat too. kayo. Salamat and bless. Mga kapuso, chillax mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.